Tugod gid siya kang Joy Hostol. Kang compound man ni siya nga balay. Compound ni mo ni tawag nilang RB compound pero nag-start siya kang Joy Hostol. So far naatay bisa among investigation ay upat ka balay na nasunog ug daw gid sila. Tapos sa pagkakaroon actually gideclare na namo og fire out kana kay clearing naman lang na siya. So gideclare namo siya karon alas 10 sa buntag. Pero nadawat namo ang nadawat namo ang report sa nga naisunog sa alas 9:11. So naabot mi diri alas 9:13 kay duol raman. Then gi-raise namo siya og second alarm sa alas 9:30. Sir, katong gikaingon nga adunay nag-welding. Kana siya amo pa nang under investigation pa na kay mao sana isa sa mga gisulti sa mga silingan nga naalagi daw kunoy nag-welding kay actually atong Lunes naay kaning sa kang Joy Hostol kung asa nag-start ang sunog naay nagtrabaho diha gipapakyaw nila ang kanang patrabaho diha sa balay. Pero kaganinang buntag sa ilahang trabaho mag-start na unta sila og kanang welding na daw nagkalayo sa second floor. So ang ilang gitrabaho kaganina ang kuan raman ang atop. So ang nakita gyud sa naisunog katong ilahang kuan katong ilahang panday nga nagtrabaho. Pero ang ingon niya mag-start pa daw unta sila. Okay. So, mag-start pa daw unta sila building pero kana sutahon pa na namo kay lisod man pud kayo nga motuo pud dayon nila. Sir, sa inyo ang initial nga sa assessment, sir, pila kay danyo sa mao nga sunog, sir? Amo siyang more or less naa siya sa 140,000 or more or less. Sir, gawa sa pag-welding, unsa pa may laing ang gulong inyong gilantaw nga mo hinungdan sa mga sunog? Kuan, ang ingon ni Joy Hostol, dito man gyud nag-start sa iya ha. Naaman ni siya anak nga babae nga nag-eskwela karon. Dito pod nagkakatulog ng iyang anak nga babae sa taas. So amo sa nang sutaon kung basin naabay nalimtan niya nga mga charger dito sa taas kay eskwela na ra ba buntag man nag-start ang kalayo. So sutaon na namo unya katong kwarto sa iyang anak. Actually duha ni ka compound. Ingon tong si kuan, ingon to si Rafaela Hamiro nga tag 200 square meter daw ni katag duha ka compound, so naa siya sa mga 400 square meter. Kamusta ang kahimtang sa katawhan, sir, ug sa inyong grupo? Doon na ba tayo nakuha nga mga injured? So far kaloy sa Ginoo wala magyud na injured. Ngutana pud ko kaganina kung nabay na trap nga mga hayop sa ilang mga kuan pero sa ba wala masyad. Kamusta ang inyong pagpinitrate as sa maong kalayo, sir, ug kamusta ang inyong supply sa tubig? Sa supply sa tubig isag na sa among problema pero nasolbad na namo kay daghan man kay truck nga nagtabang, so ninghatag man namo ang naaman po yung mga kuan kanang fire volunteer nga mga truck nga ning tabang og hatag og tubig. So sa Taguluan man gud kuan ta diri sa Taguluan kay tulo atong truck, so naka-supply gud siya og tubig sa amoang first responder nga truck. Pag abot ginamo diri tapad-tapad ra man gud siya kaning kang Joy man gud nagtapad rin sila sa kuan ba murag ning nalaras na niya dito. Gusto mo na nga dili gid nato nga abot ninyo na may gali lagi kung makita ninyo naaman gid untay mga dikit pa nga balay pero natabang pa gid namo. So kung nakita ninyo ang sunog nara gid siya sa compound, wala ra gid siya ning gawa sa compound. So inana nato ka kuan ang nadali og patay ang sunog. Kay wala man gid siya kagawa sa compound. Bisan naaman ta sa mga dikit-dikit nga balay. Kining kuan, sir, assessment ning upat ka balay partially damaged siya or totally damaged. Totally damaged. Kay wala kay kung kining kang kuan wala na hurot na pud ang iyang kuan sa ubos. Kani ra man gay ang medyo natabang-tabang gamay pero wala na gay po yung mga kuan ana kay semento na lang nabilin. Hindi nato ginapahimangno sa katahawan labi na karon nga umaabot na ang kapaskuhan. Pag Pasko magod kitang mga Pinoy mahilig kay taw kanang palit-palit og kanang mga barato ra nga mga Christmas light, so gamit din taw kanang mga extension wire. So ato lang unaon bago ta mo palit anang mga Christmas light, ato ko muna naon nga dili ba na siya makadaot sa atong paglipay-lipay unta during Christmas kay imbis kay maglipay-lipay ta during Christmas nagka-problema na hinunta kay tungod sa atong gipamalit. So atong taon nga nabas lang mga ICC sticker, so mga inana doon na dugang pahimangno nga unta magtinabangay ta og kanang binantay kay init kayo ang panahon karon gasigi pa gyud og linog. So lagi dako kay possible nga naisunog. So kung naay dakong sunog luoy kay atong Disyembre. Sir, dogang lang yung tanaon sa food ay yung mga preparations kung adunay sunog. Dili sa Taguluan actually kuan kayo ang among LGU, supportive kayo ang among LGU kay dini sa Taguluan na agid may
tulo ka fire truck. In fact kani among first responder mao ni ang among bag-o nga fire truck nga gikuan ni Congressman Dambi Imano. So kung makita sa ninyo naami motor nga pang emergency nga musulod-sulod nga naami isarip nga motor, gitawag naman nag-isarip specialist force nga motor. Kung makita wala mo kakita siguro ana sa uban nga mga munisipyo dinira na sa kami ang nakakuha na kana kuha na isa sa mga initiative sa among regional director o sa among LGU nga Traffic, sir. makakontrol sa traffic. Diyon kami kung lisod gyud kayong area so at least maka kuan gyud ay madali ra gyud mi makauna.